Miasumer ang mga bag-ong konsihal sa lungsod sa Liloan ug lungsod sa Sambuan. Niadtong Miyerkules, Enero 27, nanumpak ang Gobernador Gwen Garcia isip bag-ong konsihal sa lungsod sa Sambuan ang kamagwangan nga anak ni anhing Mayor Emerito Calderon Sr. nga si Marisa Jude Calderon Alazaz. Si Marisa mooy mipuli sa nabakante nga posisyon sa konseho sa Sambuan, dihang nabakantihan kini kay misaka pagkamayor ang ilang vice mayor nga si Emerito Doc Tito Calderon Jr. Isip puli usab sa ilang mitaliwan nga mayor nga si Emerito Tito Calderon Sr. Giubanan siya sa iyang mga manghud nga sila si Doc Tito ug Sambuan Association of Barangay Councils kon ABC President Raymond Calderon. Si Marisa mo'y gitudlo sa Nationalist People's Coalition kon NPC isip hulip sa nabakante nga posisyon kay NPC man ang partido sa ilang mitaliwan nga amahan sa miaging 2019 elections. Dili na bag-o sa public service si Marisa tungod kay duna kini 15 ka tuig nga kasinatian sa lain-laing buhatan sa Hunta Probinsyal. Nagsilbi siya isip Chief of Staff sa iyang laing manghud nga si Kongresista Peter John Calderon kaniadtong board member pa kini sud sa siyam ka tuig. Nangalagad usab si Marisa isip staff ni Provincial Board Member Jerome Librando gikan niadtong 2016 hangtod karong Enero ning tuiga. Hangtod nga gitudlo na siya isip konsihal sa Sambuan. Kun mahimo makapili og komitiba, matod ni Marisa, basin makatabang siya pagpalambo sa turismo sa ilang lungsod kay daghan na kini og naadtuan nga mga dapit suruyanan. Sa laing bahin niadtong Enero 28, sunod na numpa atubangan sa gobernador si Nelly Bernardo Lopez, kinsa ni hulip sa nabakanting posisyon sa konseho sa Liloan. Human namatay si konsehal Leo Pilapil niadtong Agosto 2020. Si Lopez kanhi konsehal sa lungsod sa Liloan sud sa tulo ka termino gikan sa 2010 hangtod niadtong 2019. Siya usab ang ginominate sa ilang partido, Team Frasco, One Cebu. Magpasalamat ko una sa among pinalagang mayor, si Mayor Cristina Frasco, o sa atong congressman. Ila kong gipili isip kay ako hunahuman ang akong termino. Ako karon balik para moalagad sa lungsod sa Liloan. Ang akong pilion education para ang amo kong priority sa Liloan mao ang education. Matod ni Kongresista Duke Frasco, gipili nila si Lopez tungod kay mao kini ang kwalipikado nga mo representar sa ilang barangay sa Katarman sa sangguniang bayan. Diin nagpuyo usab si anhing konsehal Pilapil nga iyang gihulipan. What we do in the municipality of Liloan is naami mga representatives matag barangay to represent them sort of in the sanggunian. So we wanted, since the passing of, because he's a replacement ni Konsehal Leo Pilapil, since the passing of Konsehal Leo Pilapil, the representation in that barangay medyo nawala, kasi nawakan siya. So we wanted to continue the service that he provided, so we chose him. He's a very qualified candidate. Good. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.